Hi Super Family, this is Super Migubay, ang inyong gamayng small YouTuber kumbaga. So before ko malimot sa usa ka tawo nga nagpa-shoutout nako, well kini siya, well known lang pud ni siya sa isla sa Siquijor. Is the di na kadi mo ko storya. Paano siya kanang membro sa Siquijor Viners, which is nindot kay siya og role dito kay usa si permi gid kay usay permi nga gabayot siya. Muni sa dako nako nga honor nga na pansin gud niya ang ako ang channel, which is my Super Migubay. And then bisan gamay pa og subscriber, nakabantay pud siya sa ako nga dako di kay akong dungog nga nakita niya akong YouTube ug na ako siya request nga shout out to Bernadette Bobong Vlog nga rise up versus screen ang iyahang kuan. So pa naka-subscribe niya, subscribe lang mo. Bisaya lang pod ni siya diyon. Napaputoy usa ka Siquijor vlogger, si Provincianong si Au, shout out sa iyo boss. Dayon si bag-o lang ni reply nako karon si biyahe ni Kuya J, which is Bisaya lang Japon, taga Siquijor. Anson, ako ang ingon nila nga basin makabalik ko sa Siquijor kay before nakadto magugko dito. Kay plano lagi mo working nya na tuloy kay na mga panghitabo nga di nato mabalan. Sinjata gyud tos Ginoo nato tong hitabo para basin napaylay-laing itagana nato og sa aning tulo ka vlogger nga nakabantay sa ako ang channel. Bisan si kuanday bisin si Papi Birds kuan naka reply lang po siya nako, very good kay ni siya. Dayon ang the rest to pa ko kabalo kay basin basis la kay dagko na mag-subscriber bisin ako pod pohon makakulab ko nila sa mot na tong female vlogger nila sa Siquijor, which is si Saki V. Pohon makaadtura niya ako sa Siquijor, mawala na lamang ni pandemya. O kay salamat ninyo nga ninyong kuan ni Provincianong si Au, ni biyahe ni Kuya J o kay Bobong Bernadette Vlog. So basin dili pa kamong tulo ang makapansin ako ba, which is kamo na gyud tanan sa Siquijor. Ako lang gipabag-an akong nawong kay, which is ay para nako lamang po nako ang pag-vlogging pag mag-video. Na-inspired lang pug ko sa inyo ha, kay although bisan ang anak lang ta kasimple ang inyong gibuhat, ako apod, which is nipatok man siya sa masa sa kon ba sa lipunang Pilipino kung sa Tagalog pa, which is nindot po kas feelings no kanang mga dagkong mga high na kayo, mga tag-as na ba nga mga vlogger which o mga comedy artist or which is kana sila god ako kay dungog nga mapansin tang nila. Then basin mo dako ng ato ang subscriber, support lang guys. Salamat ninyo, salamat.